Maayong buntag mga kapaglaom. Niining adlawa ang atong uluhan sa devotional kusog pinaagi sa pagampo. Ug ang atong teksto makita sa Salmo kapitulo 95 bersikulo 6 nga nagkanayon. Umari kamo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Managluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Gipasaligan ni Kristo ang iyang mga tinun-an nga kinahanglan ang mga panahon sa debosyon. Ang pag-ampo nag-una ug nagpabalaan sa matag buhat sa iyang pagministeryo. Ang mga panahon sa pag-ampo sa gabii nga gihimo sa manluluwas didto sa bungtod o sa kamingawan kinahanglanon sa pag-andam kaniya alang sa mga pagsulay nga kinahanglan iyang hibalagon sa nagsunod nga mga adlaw. Iyang gibati ang panginahanglan sa makapalabas o makapalig-on sa kalag ug lawas, aron iyang hibalagon ang mga pagtintal ni Satanas, ug kadtong naningkamot sa pagkinabuhi sa iyang kinabuhi, magbati sa mga panginahanglan. Gisaad ni Kristo ang iyang kaugalingon nga mahimo nga atong puli ug kasiguruhan, ug wala siya'y usa nga gipasagdan. Adunay walay paghubas nga pundo sa hingpit nga pagtuman nga nagsukad gikan sa iyang pagkamatinumanon. Sa langit ang iyang mga merito, ang pagdumili sa kaugalingon ug pagantos, gimahal sa ibabaw, ingon nga usa ka insenso nga igahalad uban sa mga pagampo sa iyang katawhan. Samtang musaka ang mga matinud-anong mga pag-ampo sa makasasala ngadto sa trono sa Dios, isagol ni Kristo kanila ang mga merito sa iyang kinabuhi sa hingpit nga pagtuman. Himuong humot ang atong mga pag-ampo pinaagi niini nga insenso. Pahinumdumi ang tanan nga ang mga misteryo sa gingharian sa Dios dili matun-an pinaagi sa pagpangatarungan. Ang matuod nga pagtuo, matuod nga pagampo, daw unsa sila kakusganon, walay bili ang pagampo sa Parisiyo. Apan, gipatalinghugan ang pagampo sa maniningil sa buwis didto sa mga sawang sa ibabaw. Kay nagpakita kadto og pagsalig nga mikabot sa pagkupot sa Dios nga gamhanan sa nga tanan. Ang kaugalingon alang sa publikano usa ka kaulawan. Busa kinahanglan mauusab kini ang bation sa tanang nangita sa Dios. Ang pagtuo ug pagampo maoy duha ka mga bukton nga gamiton sa kabus nga nagpakiluoy sa pagkapyot sa liog sa gugma nga walay kinutuban. Makigsulti kita kang Hesukristo samtang maglakaw kita sa dalan. Ug moingon siya, "Ako anaa sa imong tuong kamot, makalakaw kita sa matag adlaw uban kang Kristo." Kung atong iginhawa ang atong handom, tingali dili madungog sa tawhanong igdulungog. Apan kana nga pulong dili mahanaw ngadto sa hilom ni mawala. Bisan og ang mga kalihukan sa pamatigayon magpadayon. Walay bisan unsa nga makalumos sa handom sa kalag. Mupaibabaw kini sa kasaba sa dalan, sa mga makina, ngadto sa langitnong mga sawang. Ang Dios maoy atong kasulti ug dunggon ang pagampo. Busa, pangayo. Pangayo kamo ug kini igahatag kaninyo. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan anay ikaw sa kaitasan sa mga langit. Salamat kayo Dios sa imong saad nga kung kami pangayo ikaw maghatag niini. Salamat nga ikaw anaa sa among tuo nga kamot
nagagunit ug nagaaga kanamo tungod kay wala kami sarang mahimo sa among kagalingon kung wala ikaw. Usa ako naghangyo ang ikaw makigkauban kanamo nining una nga adlaw sa semana hangtod matapos kini nga semana aron magmalig-on kami sa among paglakaw kauban kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.